mga pag-ampo. Pag-ampo kini para sa mga utangan. Pag-ampo kini para sa mga gipang utangan. Pag-ampo sa mga gipasaligan nga bayran pero gidalaganan. Pag-ampo sa mga gitabla o gikalimtan na lamang ang atong tubag. Bayad na intawon, ayaw hulata nga ikaw gabaan og karmahon. Uyamot maluluyon nga kapalaran. Kaming mga gipang utangan mabayran na unta aron sa kahasol kaguol aligot-gut sa among dalamhan mga tangtang ang atong tubag. Bayad na intawon, ayaw hulata nga ikaw gabaan og karmahon sa mga gipang utangan, bulahan kamo, kay nakahatag kamog lamdag sa mga tawong nanginahanglan, apan ang inyong kamaayo gipanamasta-mastan ug wala gisuklian, kwartang pinasingutan, kwartang hinaguan, wala bayri sa mga hinampak ug walay batasan nga mangulutang ang atong tubag. Bayad na intawon, ayaw hulata nga ikaw gabaan og karmahon sa mga mangutangay nga sayo pa sa buntag nagparamdam na. Sa wala abdi og salop nakadala nagkwarta, hain naman ang inyong mga pasalig nga sunod simana mo bayad na. Intawon akong edad karon say sinta na, ang imong pasalig asa na. Ang atong tubag, bayad na intawon, ayaw hulata nga ikaw gabaan og karmahon. Sa panahon karon, pirti na gayong kuyawa, labi na kay uso na kaayo ang social media. Sa messenger minsahian kag, kumusta na? Mao kini pinakakuyaw nga pangutana, nakaingon kag kinasing-kasing ang iyaha, pero og motubag ka, kwarta ra di ay ang tuyo sa mga inatay ug minatay nga mangutangay, feeling close ra ba ang atong tubag? Bayad na intawon, ayaw hulata nga ikaw gabaan og karmahon. Uyamot maluluyon nga kapalaran, unta imo kaming panalipdan, ilabi na sa panahon nga kami na pod ang manginahanglan, kay usahay kami maningil na. Uroy na unsa mang hitabua nga kami naman noon ang ilang awayon, kung kinsa pay utangan maupay masuko og paninglan, wala kuya pini mga tawhanang mga walay batasan ang atong tubag. Bayad na intawon, ayaw hulata nga ikaw gabaan og karmahon. Uyamot maluluyon nga kapalaran, amo nang gibuhat ang tanan para kami mabayran, usahay gani amo na lang hulgaon ug pakaulawan para kami sa ilang utang kabayran, i-post sa Facebook paninglan, ipablatter, ipabarangay, ipabarang ug ipatulpo na lang para matandog ang ilang mga dalamhan, apan na unsa man hinuong hitabua nga dili magyud ni sila madutlan, gahi kay mga hubon, mga itom ug kalag, baka ugtos intawon, makaingon na lang tag, iyaha na lang to, may na lang to ilimos niya, ug sa kahitasan kuhaon na siya ang atong tubag. Bayad na intawon, ayaw hulata nga ikaw gabaan o karmahon, mga pamalandong. Ampingi ang imong kwarta sa gasto paghinay-hinay ra, ug wala kay income ayaw pangutang, kay maunay magdalag disgrasya sa imuha. Sa kinabuhi kinahanglang makontento ka, paningkamot ang importante aning lakawa, bahalag magkagisi-gisi ang imong brief og panty, bastang sa utang gawas nun ka. Ang atong tubag, bayad na intawon, ayaw hulata nga ikaw gabaan og karmahon. Amen.